Ma! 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 Pasti ka. Daghan mga. Mga pras ganito, daghan bunga oh. Bino kinsa nagukod sa imuha? Asa man nag Ah, daghan bunga oh sa kabulig la. Daghan Tama jud man, daghan nagbunga mao. ba bunga na? Daot siguro sa init na mga kuprasan na to na. Murag wala may bunga. May na lang po makatabang. Murag pangawatan ni nakba. Kay katong aging bulan ani ko di daghan tog bunga. Ito naman oh. Isa ka kabulig na jud mo oh. Murag gipangawatan ni. Ako yung pang kanang butong gikuha. Suruya sa dito kay basig pangawat pero kay mahal ang kupras suruya sa ito ka. Nya ra tataod mo ay. Suruya ka na kayo. Daghan kayo. Paglungag sa ko diri sa. Sige. Pagpayag diri. Sige na Mama ay. Kawanag bunga lubi oy. Kay sa buong butong ron ba? Oh. Ah, miya na eh. Tang wala sa hangover ba? Tama eh kayo. Palitag iya, magmingaw kayo. Karon kalami kayo sabaw sa butong. Karon kahot doon, ginang butong ron agad. Iyo. Mang butong ta. Lamig yung butong ron ba? Lamig yung sabaw. Na, lumayan lang bunga ni oy. Bisa kay naa siguro igawat ang diri bay. Nung una ag suroy ko diri daghan may bunga. Gani kay mga tag-as mo kay pangkuha, mga mangbubo ra may nang pangkuha oh. Atay di kawatanan ni sakpan ang kuno ron. Ah. Lumpas din sa kuha ron, kung di mo sa unang be. Ka, gaan pa ko. Mao jud ni nakahurot sa akong mga lubi. Nanguha pag mga butong. Mura bag iyang tag iya. Karon yun mo ron. Ay, karon. Tuo na ko be. Ano wala tag ba? Wala lagi wa mi tag iya. Kambo dai tag gilabot diha. Karon mo. Wala pa, wala wala. Diri. Wala na saan lubihan ni. As dai. Kayo. Kayo ra nimo. Wala tag iya. Ano wala tag ba? Wala lagi wa mi tag iya. Wala pa, wala wala. Diri. Wala na saan lubihan ni. As dai. Kayo. Kayo ra nimo. Wag dili pa kay. Kambo dai tag gilabot diha. Kamu dai tag gilabot. Ha? Ano ko balon na nangahurot na ko lubi diri ba? Kami man ha. Kawatan mi. Sumbong yun mo mama ni sa mama nako. Wa mi na. Kapit pinahulog mo. Kamu dai ha. Kapit pinahulog di ba? Matukurot-kurotan ko nimo ba? Uy, ngano dai nang inugtan nimo? Asa nung mama nimo? Sumbong mo mama nimo. Sumbong ta ka. Sakpan nga dai, sakpan dili kay magpakurot-kurot apit ko na mo. Oh, ay, ah, man, uminadlok. Tumawag ko ba? Ito mama. Ma! Ma, nasakpan na akong mga kawatan, ma. Ang mama. Ang mama, ha? Ma, sa man mama. Nakita na jud ako kawatan, ma. Ma, dira ma. Atubang ta dito. Mao diri mga kawatan sa barangay. Oh, mao na ma. Karo tubangan. Sa sayo mama. Atubang. Ah, Dira ma daw, ma. minadlok. Ari, ari. Ah, Oh. suman. Oy, nahulog mo nimo. Mao di imong mama. Oh, mama nimo. Oh. Ma, mao nang kawatan ma. Oh. Tagasa man mo. May reklamo ba? Tagasa man mo. Anak anak nimo ba? Tagasa man mo. Ano nangawat mo glubi na? Kabalo mo na nimo. Kabalo mo na ako'y tag-iya na. Wa mi minadlok Ano mahagi ah. Wa mi gadlok tag-iya kay kawatan ni. Kawatan ni. Kuyawa barang mga kawatanan murag mo man Ako mo reklamo ko. Mo reklamo ko. Reklamo ko mag sa barangay ta magkano niya. Kay Ha? Bakit taga kong kauban Ako pa yung mga barangay na ako tag-iya sa kalubitan. Barangay ka na mo. Apit Barangay ka na mo. Barangay di barang mo gyud. Sige sa mga anak Oh, hapit mahulog. Sakpan, sakpan kila siya. Sakpan, sakpan di kay magpakurat. Anak, mga baga kanig ng mga kawatan ba? Amo tag barangay. Namo Ah? sa mga. Ako tag mga barangay niya. Ha. Pila ni pagbayad sa inyo ha? Ah, Mas ko, pagbayad kabarato na yapon. ninyo. Kabarator na mo. Dili, kung mahabog siya, mabali siya, matay siya. Tumbahan na mong tulo kalubi, okay ra na. Tumbahan Mabayaran na yapon. Abi kayo. Kamay ra kay na. Bata pa kay ka pakawatan na ka. Sila man nasugod ko. Asa mo mama kay patawag sa barangay na ko nabi. Oh. Yung Dahil mama. supply. Mama niya si Kwan. Si Nate. Nate, yung mama. Ha? Kasamok pa ni Abot ma. dito sa barangay gyud. Abot Abot sa dito sa barangay. barangay na. Oh. Mukha ni ma. Abot dito sa Ang disgrasya. Samok be, di ato ni Ako pa na sayon. ba? Sayon ato ni. Panlingkod mo lingkod mo diri be kay sila ko. Sayon na to na. Lingkod mo. Sayo na to ni. Kasi pangalan nimo bata ka. Ako si Kwan. Kalaki lang bata lagi kadawa. Kokon. Ungol. Ako si Kukongol. Naong palandaan ba murag nag-ungol ikaw? Kasi Ako man si Iliyok. Ilyok ah, di mo ka kasaligan ikaw kasi pangalan mo. Si Brukotoy. Bantog ra murag na mga kututoy. Kire, dito mo kay sila na na. Unsa man ako ni Ron? Ako pa'y salaan ni kay kamoy nangawat. Oh, okay sa lang yun. Kami, tarong kay mong saka-saka dito sa babaw. Nya gipakuratan may sa imong anak. Nya nagpong may ato, mamatay may. Ko kang ko gina kay kuratan siya. Hapit ta. Dapat mo sako mo. Ay Masakpan, masakurat. Mana day? Apit jud ka nataga. Dili magkurat. Ang tarong nga mong saka-saka dito. Ah. Balik kay minog demanda no. Oh, di man dami oy. Kani si Bornok ba? Nagdala ginig kuan ba? Kuan Problema na ninyo. Problema na ako. Bornok! Bornok, tubag! Unsa man? Oh. Nagunsa ba? Gano'ng kahapit man nimo ning nakuratan ako Tawa kung nahulog na ni ako. mapiang ni, makabayad pa ta. Oh. Nangawat na lubi. Sunod gani ha? Di nimo pakuratan ha kay mahulog ni ba? Dako kita babayaran ani. Di ko reklamo Dapat niyo ko. ang pingan nyo mga wat dili kay palabi og singgit kay Oh. matagak luoy kayo. Mga wat may dapat hinay lang. Oh, Sige hinay ka lang, daw kadagan na kami mga gamay. ba. Oy Bornok, nakaduog ka. Gamay ba? Sorry ma, sorry. Sunod ha, pag Oh. awat kini sila makita nimo, ayo pikpika lang kay makuratan sila. Oh. Kita may makabayad ani. Kadagan kami gamay, di ba? Kadagan jud makaikyas Di makabantay. ba jud kung mo atubag barangay kay kabalang ang burong kay kuan maadlok mga barangay barangay. Ay, kapitan gina mo ni kay. Ay, ay, dong, dong. Ay, dong. Pabayad ako ni. Tawid na mo kay. Bayad jud mi sa. Kay hapit Bayad na kuratan ng kauban Ay, gina. kanang ato sayo na to ni. Pasayloan lang ko ninyo bi akong anak kay namo gud pagkaanak god. Ah, kuan na lang kami. Ngayon na namin kuan pod. Unsa man? Isa duha ka buling nga butong. Ay, lima na lang kay Lima na lang. Oh, lima na lang. Kapit ba? Uy, pasayloan jud kay ko ninyo ha. Uy, Salamat kayo. pasayloan ko kayo. Salamat kayo. Sige, awat mo dito ka. Dani niyo kung pwede. Oh. Sunod masakpan eh, di na may sigitan. Oh. Uy, Bonok! Hinay lang. Oh. Sunod ha, pag maawat ni sila ha. Timaning anak now. mo. Ayun na sila, sagdi na sila, paawata sila, pila ka bulig na kay luoy po kay mga hulog di ba? Kita bayad ta di bisyo ko mo atong barangay. Oh, pabrangay ka. Oh. Sige na, sige na. Lain ba ka? Pati mo surya way bra. Pangato na mo, sige na. Salamat kayo. Sige, sige. Salamat kayo. Sa luwa jud kayo ha. Sa mig lima ka bulig. Sa luwa jud ko ha. Oh. Sige, sige. Sige, sige.